Hindi ka guys, kay lamok guys. Pilihan na. So, ito kanina. Daghang lamok. Kay lamok ng kan guys, gabinhan guys. Kay lamok. Hindi na po tayo ng tao guys. So, kaulan na po guys. Kasi ulan po na guys. Parang hapon, ulan hapon guys. Hapon na yung ulan. Wala po kasama ko sa tumoy. Nag-ulan na. Pasi tayo sa tao na rin. Pasi. Ulit tayo sa tao. Lingkod sa tayo rin. Lingkod sa. Umuwan na guys kay parang buhay itong mga tanong ba. Siyempre kay ulan-ulan. Ulan kay makuha na itong mga tanong ba. Buhi. Ting init aba gyud. Ulan kay ramdag ko itong mga tanong. Itong lagi umay ulan-ulan. Ang diti ang mga kuha na ito guys eh. Mga yuta. Ulan-ulan. Tahan lang kani ulan na. Lipay na itong mga tanong ani kani ulan na. Sige guys, thank you for watching guys. Muli na ko guys.